Pigan ta ani namin. So what's up mga ka-idol? May abot na gid mi aning dapita mga ka-idol. Diri sa may Balyangaw. Kanay lagi magdatag kamera inigda mutalikod ay ning isa. Maulaw siguro ni. Mo ni lang liguanan diri mga ka-idol. Na sila mga kib-kib na nindot kay mga ka-idol. Tanawa mga ka-idol. Mo ni ang white sun na puting balas. Dara mga ka-idol, white sun na puting balas. Narang amo ang kuan dia busing rani. Idol. Kalaag na pud mi diri mga ka-idol ha. Diri na sa may Balyangaw. Nabot sila tanil-tanil sila lalo mga ka-idol na. Relaxing kada sila lalo mga ka-idol umuanha ka mga ka-idol. Daghan nang kuan diri mga ka-idol, daghang lagaanan diri sa may Balyangaw. Napud dia mga ka-idol nindot kinandiya kay mga kuan ba kanang daplin siya mga ka-idol pero puting balas. Kuan man gud siya na area murag kuan na ni siya kanang layo-layo na gid ni siya mga ka-idol kay kuan man layo og mga bukid bas daplin nawa niya mga ka-idol layo kayo. Kana mga ka-idol. Nindot kay view mga ka-idol di ba na white sand dito? Nawa mga ka-idol ba nindot kay mga ka-idol nindot kay view mga ka-idol. Diri na sa may Balyangaw Misamis Occidental. Dara mga hanggaw dito mga ka-idol katapok ra kara. Napod sila cave dia mga ka-idol daw. Nawa mga ka-idol. Kaning barutuha mga ka-idol. Amo ni sakyan mo karon kay moadto mi og kuan. Layo-layo kuno to. Na may gadala na mugud na mo dire mga ka-idol. Nawa ang view niyo mga ka-idol ha. Laag na mo dire mga ka-idol dire sa may Balyangaw og namoy time. Kay basin ba unya og mag-lockdown na punta gumikan na ning monkeypox. Kani magong monkeypox mga ka-idol. Delikado na mga ka-idol nga sakit. Mo nang mintras wa pa may stricto karon. Laag na mo mga ka-idol mintras bakasyon pa. Diri na mo sa may Balyangaw mga ka-idol. Nindot kay diri mga ka-idol ha. God bless always. Amping babus.